Senator-elect Ronald Bato de la Rosa andam kuno mutabang sa kapa aron mapaabot sa Pangulo ang ilang panawagan. Ano ang report? Pinagi sa social media account ni Senator-elect Ronald Bato de la Rosa, andam kuno kining mutabang sa mga miyembro sa Kapa Community Ministry International Incorporated aron masulbad ang ilang problema karon. Kinumdumang gipaundang ni Pangulong Rodrigo Duterte ang operasyon sa Kapa tungod illegal kuno kining ka-operate. Apa na istorya na kuno sa senador si Pangulong Duterte ug andam kunong mutabang ang Pangulo sa mga miyembro sa Kapa. Kagabi ako gi-istorya sa presidente nga sir unsa ka kung atong papalutangon si pastor og ato siyang tagagtsansa nga may balik niya ato mga bisag kapital na lang ato mga late nga nag PA nung wa pa maka-pay out kung pwede niya may balik ang kwarta. Ato silang palutangon. Sulti ng presidente, o sige na. Kung gusto na may balik ang kwarta sa katawan, di ato siya nagkaan ato siya og kining assurance nga dili siya hilabtan sa gobyerno di siya takpon. Nakigistorya na usab kuno si Senator-elect De La Rosa kang Kapa founder Joel Apolinario ug gandam usab kining mokooperar aron matagan og kasulbaran ang ilang problema. Doon na po siya mga counter proposal kung pwede hangyo niya sa gobyerno, sa side sa gobyerno. Dili pa na ako ma-discuss kaya pa na ako ma-istorya kang presidente kaya karong paggabi ngita akong chance after sa among utiking diri sa Malacanang mag-utiking ni karon sa Malacanang ako sa pagpapagi nga mapaabot na ang presidente ng counter hangyo ni pastor. Apan wala inon gipasalig sa Senator-elect nga 100% mahatagan og solusyon ang problema sa Kapa. Magdepende gihapon kuno ang tanan sa desisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa proposal sa Kapa. Dili ko ka pasalig o teka nga kanang hayag na gyud kaayo. Ako ni volunteer lang ko sa kaluoy na ko nga naghibalo ko no na nagpakamatay dong nay nang hilak diha nga sa pagpidyugo ula sa hitabo ay kita mo tas pobre po balong sa kinabuhing pobre nga gina kamot og maayo pero ako naluoy ko kadaghan sa kuha nga patabang nga makunik kay presidente mapaabot ka presidente ang ilang mga hinaing so mo lang nitabang lang po ko pero di ko maghatag og assurance nga naay gwapo nga resolution afterwards kay nakibalo ko unsa po naamo ginay ko push and pull between sides sa gobyerno ug sa Kapa